Praise the Lord, maayong adlaw sa inyong tanan, kaninyong tanan mga igsoon. Umayong gabi diha sa Pilipinas o dinhi alas 11:30 is 9 sa buntag, sa maayong buntag sa mga ah, kapwa nato Pilipino dinhi sa Stockton, California ug sa tibuok kalibutan asa man mo karon. Hinaot nga na kamo sa maayong sitwasyon sa inyong pagkinabuhi karon uban sa grasya sa Dios. Ako mong giimbitar aron sa pagpatalinghog ug paminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios dinhi sa libro sa Daang Tugon sa Josue atong ipadayon kapitulo 7 hangtod sa ah, kapitulo 9 ug padayon sa nato pagbasa ang libro sa Lucas, sa Bagong Tugon, mga proverbio ug mga panultihon or mga awit o salmo. Padayon nato sa bersikulo 16 sa Josue kapitulo 7. Nag-ingon dinhi: Busa si Josue misayo sa pagbangon sa pagkaugma ug iyang gitigom ang tanang mga banay sa Israel ug ang banay ni Juda maoy gikuha. Ug iyang gipaduo ang panimalay ni Juda ug iyang gikuha ang panimalay sa mga Serahanon. So muni mga igsoon ang kagahapon atong pagpadayon sa istorya nga nag-una nilang pakigubat itong naa na sila sulod sa Kanaan. Nag-ingon ang Ginoo sa ila nga dili sila magkuha sa mga butang maliban lang sa ginto ay sa mga bulawan, mga kwarta nga tuwa didto. Pero si Akan naay gikuha nga si Akan is parte sa panimalay ni Juda. So tan-aw nato karon kung unsay mahitabo sa iyang sikreto, pagtago sa butang nga wala itugot sa Ginoo nga ilang kuhaon. So muni atong padayon sa pagbasa. So nag-ingon dinhi: ug iyang gipaduol ang panimalay ni Juda ug iyang gikuha ang panimalay nga Zerahanon ug gipaduol niya ang tagsa-tagsa ka tawo sa panimalay sa mga Zerahanon ug si Zabdi maoy gikuha. Ug gidala ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang sulod balay ug si Akan ang anak ni Carmi ang anak ni Zabdi ang anak ni Zera sa banay ni Juda maoy gikuha. Ug si Josue miingon kang Akan, anak ko, maghatag ka og himaya ang Jehova, ang Dios sa Israel ug magsugid ka kaniya. Ug sultihi ako karon kung unsa ang imong nabuhat, ayaw ilimod kini kanako. Ug si Akan mitubag kang Josue ug miingon, sa pagkamatuod ako nakasala batok kang Jehova, ang Dios sa Israel ug akong nabuhat. Ug ang akong nabuhat mao kini ug mao kini. Sa pagkakita nako sakot sa mga inagaw sa usa ka maayong kapa nga buhat sa Babilonia ug 2 ka gatos ka siklo nga salapi ug usa ka sipsip nga bulawan nga kalim-an ka siklo ang gibug-aton, unya akong gikaibgan sila ug akong gikuha. Ug ania karon kana atoa sa taliwala sa akong balong-balong, linubong sa yuta ug ang salapi sa ilalom niana. Busa si Josue nagpaadto og mga sinugo ug nanalagan sila didto sa balong-balong ug ania karon didto tuod gitaguan sa iyang balong-balong ug ang salapi sa ilalom niini. Ug kini gipanagkuha nila gikan sa taliwala sa balong-balong ug gipanagdala nila kini ngadto kang Josue ug ngadto sa mga anak sa Israel ug ilang gibutang sa atubangan ni Jehova. Ug si Josue ug kuyog kaniya ang tibuok Israel mingkuha kang Akan ang anak ni Zera ug sa iyang salapi ug sa kapa ug sa buok nga bulawan ug sa mga anak nga lalaki sa iyang mga anak nga babaye ug sa iyang mga baka ug sa iyang mga asno ug sa iyang mga karnero ug sa iyang balong-balong ug tanan nga dinha kaniya ug gidala sila ngadto sa walog sa Akor
Ug si Josue miingon, "Ngano nga imo kaming gisamok? Si Jehova magasamok kanimo karong adlawa." Ug gipanagbato siya sa tibuok nga Israel ug ilang gisunog sila sa kalayo ug ipanagbato sa mga bato. Ug sa ibabaw niya gitapok ang daghang mga bato ug anaa hangtod niining adlawa. Ug si Jehova mibiya sa kabangis sa iyang kasuko tungod niana hangtod niining adlawa ang ngalan niadtong dapita gitawag ang walog sa Akor. Ug si Jehova miingon kang Josue, "Ayaw ka hadlok, dili ka magmaluya, dad-a ang tanan mo nga katawhan nga igugubat ug tumindog ka umadto sa Ai. Tan-awa gihatag ko sa imong kamot ang hari sa Ai ug ang iyang katawhan ug ang iyang syudad ug ang iyang kuta ug ang iyang yuta. Ug pagabuhaton mo sa Ai ug sa iyang hari ingon sa gibuhat mo sa Jericho ug sa iyang hari. Mao lamang nga ang mga butang nga inyong maagaw ug ang panon sa mga baka inyong pagakuhaon alang kaninyo. Magbutang ka og banhiganan sa luyo sa syudad." Busa si Josue mibangon ug ingon man ang tibuok katawhan nga igugubat aron sa pag-adto sa Ai. Ug si Josue nagpili og 3,000 ka mga tawo, ang mga tawong maisog ug iyang gipalakaw sila sa gabii. Ug iyang gisugo sila nga nagaingon, "Ania karon kamo magapasalipod sa banhiganan batok sa syudad, sa luyo sa syudad. Ayaw pagpahalayo sa syudad kundili manag-andam kamo nga tanan. Ug ako ug ang tibuok katawhan nga ania uban kanako moduol ngadto sa syudad ug mahitabo sa diha nga mogula sila sa pag-asdang kanato ingon sa una nga mga lagyo kita gikan sa ilang atubangan ug sila mogukod kanato hangtod nga madala nato sila gikan sa syudad. Kay moingon unya sila, mga lagyo sila gikan sa atong atubangan sama sa una. Busa mga lagyo kita gikan sa atubangan nila. Ug manindog kamo gikan sa inyong banhiganan ug agawon ninyo ang syudad kay si Jehova nga inyong Dios magahatag niana sa inyong kamot. Ug mamao kini sa diha nga maagaw na ninyo ang syudad, inyo kanang sunugon pagabuhaton ninyo sumala sa pulong ni Jehova matnguni ako nagsugo kaninyo. Ug si Josue nagpaadto kanila ug sila nangadto sa banhiganan ug nanghunong sila sa taliwala sa Betel ug Ai dapit sa kasadpan sa Ai. Apan niadtong gabhiuna si Josue mipahulay ipon sa katawhan. Ug si Josue mibangon sayo sa buntag ug gitapok ang katawhan ug mitungas siya ug ang tanang mga ansyano sa Israel nga nanag-una sa katawhan padulong sa Ai. Ug ang tibuok nga katawhan bisan ang mga tawo nga igugubat nga uban kaniya nangadto ug miduol sa syudad ug nanghunong dapit sa amihanan sa Ai. Ug didto may usa ka walog sa taliwala niya ug sa Ai. Ug midala siya og duulan sa 5,000 ka tawo ug iyang gipabanhig sa taliwala sa Betel ug sa Ai dapit sa kasadpan sa syudad. Busa ilang gipahaluna ang katawhan bisan ang tibuok nga pundok nga didto dapit sa amihanan sa syudad ug kadtong na nagbanhig dapit sa kasadpan sa syudad. Ug si Josue niadtong gabhiuna sa kinataliwad-an sa walog. Ug nahitabo sa pagkakita sa hari sa Ai niini nagdali-dali siya ug mibangon sa pagsayo. Ug ang mga tawo sa syudad miadto sa pagpakig-away batok sa Israel. Siya ug ang tibuok niyang katawhan sa takna nga gikasabutan sa atbang sa Araba. Apan wala mahibalo siya nga may nagbanhig batok kaniya sa luyo sa syudad. Ug si Josue ug ang tibuok Israel naghimo ingon sa nadaog sila sa ilang atubangan ug nangalagyo nga miagi sa kamingawan. Ug ang tibuok katawhan nga diha sa syudad gipanawag aron sa pagbukod kanila ug ilang gigukod si Josue ug silang tanan nahilayo gikan sa syudad. Ug walay bisan usa ka tawo nga nahabilin sa Ai kon sa Betel nga wala mogukod sa Israel. Ang syudad ilang gibiyaan nga binuksan ug minggukod sila sa Israel.
Ug si Jehova miingon kang Josue, ilabog ang bangkaw nga anaa sa imong kamot patunong sa ay, kay ihatag ko kana sa imong kamot. Ug gilabog ni Josue ang bangkaw nga diha sa iyang kamot patunong sa siyudad. Ug ang nanagbanhig mingdali sa pagbangon gikan sa ilang dapit ug nanalagan diha-diha sa paglabog niya sa iyang kamot ug mingsulod sa siyudad ug ilang giagaw kini. Ug sila mingdali-dali ug gisunog nila ang siyudad. Ug sa diha nga ang mga tao sa ay nanglingi sa ilang luyo, nakita nila ug ania karon ang aso sa siyudad nagautbo ngadto sa langit ug nawad-an sila sa gahom sa pagkalagyo paingon nganhi kung paingon ngadto. Ug ang mga tawo nga nangalagyo ngadto sa kamingawan namalik sa paglutos sa mga nanagkukod. Ug unya sa pagkakita ni Josue sa tibuok Israel nga ang mga nagbanhig nakaagaw na sa siyudad ug nga ang aso sa siyudad nag-utbo na, sila namalik pag-usab ug gipatay nila ang mga tawo sa ay. Ug ang uban nanggula sa siyudad batok kanila, busa sila nahatingala sa Israel. Ang uban dinhing dapita ug ang uban didtong dapita ug ilang gipanagpatay sila ug busa kanila walay nahabilin kun nakakalagyo. Ug ang hari sa ay ilang gidala nga buhi ug gidala siya ngadto kang Josue. Ug nahitabo sa diha nga ang Israel miundang na sa pagpatay sa tanang pumuluyo sa ay didto sa kampo sa kamingawan diin sila gipanglutos nila ug silang tanan nangapukan sa sulab sa pinuti hangtod nga sila nangahurot nga ang tibuok Israel namalik ngadto sa ay ug gipatay usab nila pinaagi sa sulab sa pinuti. Ug ang tanan nga nangamatay niadtong adlaw mga lalaki ug babaye may napulo og 2,000 bisan ang tanang mga tawo sa ay. Kay wala kuhaan ni Josue ang iyang kamot nga iyang gilabog sa bangkaw hangtod nga nahurot pagkalaglag ang tanang pumuluyo sa ay. Ang mga panon lamang sa baka ug ang mga inagaw niadtong syudara mao ang gipangdala sa mga Israelhanon alang sa ilang kaugalingon, sumala sa pulong ni Jehova nga iyang gisugo kang Josue. Busa gisunog ni Josue ang ay ug gihimong usa ka tinapok nga walay katapusan bisan usa ka biniyaan hangtod niining mga adlaw. Ug iyang gibitay ang hari sa ay sa ibabaw sa usa ka kahoy hangtod sa kahaponon. Ug sa pagkasalop sa adlaw, si Josue nagsugo ug gikuha niya ang iyang lawas gikan sa kahoy ug gibutang sa alagianan sa ganghaan sa siyudad. Ug nagpatindog didto og usa ka dakong put-ong sa mga bato hangtod niining mga adlaw. Unya nagtukod si Josue og usa ka halaran didto sa bukid sa Ebal alang kang Jehova ang Dios sa Israel. Ingon sa gisugo ni Moises nga alagad ni Jehova sa mga anak sa Israel sumala sa nahasulat sa basahon sa balaod ni Moises. Usa ka halaran sa mga bato nga dili hininluan nga sa ibabaw ni ana wala pay tawo nga nakasakwat sa puthaw. Ug sa ibabaw niadto naghalad sila og mga halad nga sinunog alang kang Jehova ug hinalad nga mga halad sa pakigdait. Ug sa ibabaw sa mga bato nagsulat siya og usa ka halad sa kasugoan ni Moises nga iyang gisulat sa atubangan sa mga anak sa Israel. Ug ang tibuok nga Israel ingon man ang ilang mga ansyano ug ang mga punoan ug ang ilang mga maghuhukom na nagtindog niining daplina ug niadtong daplina sa arka unahan sa mga saserdote, ang mga Levihanon nga nanagyayong sa arka sa tugon ni Jehova. Ang dumoloong ingon man ang mga molupyo, ang katunga kanila sa atbang sa bukid sa Gerizim ug ang katunga kanila sa atbang sa bukid sa Ebal. Sumala sa gisugo ni Moises, ang alagad ni Jehova kaniadto sa sinugdan nga ilang panalanginan ang katawhan sa Israel. Ug unya
iyang gibasa ang tanang mga pulong sa kasugoan, ang panalangin ug ang tunglo, sumala sa tanang mga nahisulat sa basahon sa kasugoan. Walay usa ka pulong nga gisugo ni Moises nga wala basahan ni Josue sa atubangan sa tibuok katilingban sa Israel, ug sa mga babaye ug sa mga gagmay nga mga kabataan ug sa mga dumoloong nga diha kanila. Praise the Lord. So mga igsoon, mga higala, ang gibuhat ni Josue isa ka inspirasyon para sa mga ginikanan kanatong tanan, na dili lang ang mga may edad na ang kinahanglan makahibalo sa pulong sa Dios, kundi bisan mga gagmayng bata. Bata pa lang sila, hibaw-hibaw-an na nila kung unsay gitugon sa Ginoo, aron nga um, dili sila mahimo nga walay hinibaw-an or wala sila masayod kung unsay pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios gamhanan, ang pulong sa Dios maghatag og kagawasan aron ang kitang tanan dili ta malinlang ni Satanas ah, sa iyang mga pagpanudlo dinhi sa kalibutan, kay dunay Dios nga kinahanglan natong sundon ug alagaran. So nag-ingon dinhi, padayon ta sa kapitulo 9, basahan nato ang bersikulo 1 ug 2. Nag-ingon dinhi, ug nahitabo sa pagkadungog niini sa tanang mga hari nga diha sa unahan sa Jordan, sa kabungturan ug sa kapatagan ug sa tanang kabaybayonan sa dakong dagat atbang sa Libano, ang Hitihanon, ang Amorehanon, ang Kanaanhon, ang Peresihanon ug ang Hibihanon, ang Jebusihanon, nakadungog mahitungod niini nga sila na naghiusa sa pagtigom aron sa pagpakig-away batok kang Josue ug sa mga Israelihanon. Oh my goodness. So, yan ni nagsanib puwersa na ang mga katawhan dito sa sulod sa tabok sa Jordan. So, muni mga igsoon, atong makita kung kinsa ang malampuson tabangan sa mga tabangan sa mga tao nga mga insecure, kasi na-insecure man sila, sanib puwersa sila. Pero atong mahibaw-an nga bisan pag magsanib puwersa sila, no match pa rin. No match paghapon sila sa mga katawhan sa Dios. Mao na mga igsoon ang kamatuoran. So padayon nato pagbasa, basahon nato karon ang libro sa Lucas. Before nato na ipadayon kaning pagbasa sa libro sa Josue, basahan sa nato ang libro sa Lucas. Sa bag-ong tugon, Lucas kapitulo 16, versikulo 1 hangtod sa 18. Nag-ingon dinhi, ug si Jesus miingon usab sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka tawong dato nga may piniyalan, ug kini gisumbong kaniya nga kuno nag-usik-usik sa kabtangan sa maong dato. Nag-usik sa mga nako. Ug kini iyang gipatawag ug giingnan, unsa ba kining akong nadungog mahitungod kanimo? Umatag kag husay sa imong pagkapiniyalan, kay dili ka na mahimong piniyalan. Ug ang piniyalan miingon sa sulod sa iyang kaugalingon, unsa may akong buhaton, sanglit lang katan naman ako sa akong agalon sa katungdanan sa pagkapiniyalan. Wala ako'y igong kusog aron ako magbugwal ug maulaw ako sa pagpakilimos. Nahibalo na ako unsay akong buhaton aron dawaton ako sa mga tawo sa ilang mga puloy-anan kun palagputon na ako gikan sa akong pagkapiniyalan. Ug unya sa tinag sa tagsa iyang gipatawag ang mga nagpakautang sa iyang agalon, ug ang nahauna iyang gipangutana nga nag-ingon,
Pila ba'y utang mo sa akong agalon? Kini mitubag usa ka gatos ka taro nga lana, ug siya miingon kaniya, "Ania dawata ang kasabutan, dumali ka sa paglingkod ug isulat ang kalim-an ka taro." Unya miingon siya sa lain, "Ug ikaw pila ba imong utang?" Kini mitubag, "Usa ka gatos ka bakid nga trigo." Ug siya miingon kaniya, "Ania dawata ang kasabutan ug isulat ang kawaluan ka bakid." Ngay. Ug ang agalon midayeg sa iyang malimbungon nga piniyalan tungod sa kaigmat niya sa pagbuhat sa ingon. Kay labot sa iyang kaugalingong kaliwatan, ang mga anak niining kalibutana labi pang maigmat kaysa mga anak sa kahayag. Ug sultihan ko usab kamo, panghita kamog mga higala alang sa inyong kaugalingon, pinaagi sa malimbungon nga bahandi. Aron nga inig kahurot na niini, kamo ilang pagadawaton ngadto sa dayong mga puloy-anan. Siya nga kasaligan sa gagmay kaayong butang, kasaligan usab sa dagko, ug siya nga malimbungon sa gagmay kaayong butang, malimbungon usab sa dagko. Kung kamo dili man kasaligan sa malimbungon nga bahandi, kinsa may mupiyal kaninyo sa matuod nga bahandi? Ug kun kamo dili man kasaligan sa butang nga iya sa laing tawo, kinsa may muhatag kaninyo sa butang nga inyong kaugalingon? Walay binatunan nga arang makaalagad og duha ka agalon, kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa ug higugmaon niya ang ikaduha, o dapigan niya ang usa ug tamayon niya ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. Ug ang mga Fariseo nga mga mahigugmaon sa salapi, nakadungog niining tanan ug sila nangyam-id kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, "Kamo mao ang mga nagapakamatarong sa inyong kaugalingon sa atubangan sa mga tawo, apan ang Dios nahibalo sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang gipakahalangdon sa mga tawo, kangilaran man sa atubangan sa Dios. Ang kasugoan ug ang mga propeta milungtad hangtod sa pag-abot ni Juan, ug sukad niadtong panahona ginawali ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug ang matag usa ka tawo nagasugod niini sa linugsanay. Apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasugoan. Ang matag usa nga mobulag sa iyang asawa ug mga sawag lain nakapanapaw, ug ang mga sawa sa babaeng binulagan sa bana nakapanapaw." Hi, praise the Lord. So muna mga igsoon ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Agud importante mga igsoon nga kita magmatinud-anon sa mga butang, bisan gagmay nga mga butang aron nga piyalan ta sa Dios sa tinuod nga butang, sa mga tinuod nga butang, mga butang nga iya gikan sa Dios. Salmo 82, versikulo 1 hangtod sa 8, nag-end dinhi, "Ang Dios nagatindog sa katilingban sa Dios. Sa taliwala sa mga Diyos nagahukom siya." Small letter D, taliwala sa mga Diyos. "Hangtod kanon sa aba magahukom kamo nga walay katul-id ug palabihon ang pagkatawo sa mga daotan. Labani ang kabus ug ang mga ilo, buhata ang hustisya sa mga sinakit ug sa makaluluoy. Tabangan mo ang mga kabus ug ang mga hangol, luwasa sila gikan sa mga kamot sa daotan. Sila wala manghibalo ni makasabot sila. Magalakaw sila ngadto ug nganhi sa kangitngitan. Ang tanang mga patukuranan sa yuta nangauyog,
Ako miingon, kamo mao ang mga Dios ug kamong tanan mga anak sa taas uyamot. Apan bisan pa niini kamo mga matay sama sa mga tawo ug mga pukan sama sa usa sa mga prinsipe. Tumindog ka o Dios, hukmi ang yuta kay ikaw magapanunod sa tanang mga nasod. Praise the Lord. So, sa mga panultihon o mga proverbio, Kapitulo 13, versikulo 2 hangtod sa 3, nag-ingon dinhi, ang tao magakaon og maayo pinaagi sa bunga sa iyang baba, apan ang kalag sa maluibon magakaon sa pagpanlupig. Oh my Lord. Kadtong nagabantay sa iyang baba, nagamatngon sa iyang kinabuhi, apan kadtong nagawalis sa halapad gayud sa iyang mga ngabil, adunay kadautan. Praise the Lord. Adunay kadautan. Mga igsoon, muna ang nagbati nato ang pulong sa Dios. Basta atong matngunan ang atong mga kaugalingon, mga igsoon nga ang pulong sa Dios maoy atong ipalabi sa atong mga kinabuhi nga dili lang nato hibaw-an, dili na nato basahon kundili ikinabuhi nato mga igsoon ang pulong sa Dios aron aron ang power o ang gahom sa Dios mga igsoon ang maghari sa atong mga kinabuhi. O daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. I'm expecting from the Lord nga ang iyang pulong nag-fulfill o na nag-accomplish sa mga butang nga gusto sa Ginoo nga buhaton sa inyong kinabuhi, sa akong kinabuhi, for the glory of His name. So daghang salamat mga igsoon og salamatan nato ang Dios pinagi sa pag-ampo. Dalaygon nga Amahan, daghang salamat sa imong mga pulong. Daghang salamat o Dios nga ikaw nay nag-guide kanamo. Daghang salamat sa mga higala, sa mga kaigsuonan Ginoo nga imong gipanalanginan sa pinagi sa pagkadungog nila sa pagbasa imong mga pulong sa ani nga ministeryo Lord sa kini nga buluhaton sa online Bible reading Lord. Hinaot Ginoo nga padayon ikaw padayon nga mahimaya Ginoo meaning nga buluhaton kay kini Ginoo buhat na namo as according Lord to your perfect will kay imong giingon Ginoo nga isangyaw ang imong mga pulong sa tibuok kalibutan Lord. Hallelujah. Ug ang motuo ug ang magpabautismo maluwas apan ang dili motuo pagkahuman sa silot. Ginoo akong giampo nga ang tanan nga makadungog sa imong mga pulong magtuo sila kanimo Lord ug ilang kinabuhi Lord i-apply sa ilang mga kinabuhi ang imong mga pulong aron ikaw Ginoo hallelujah magpadayon sa paghatag og blessing Lord dili lamang sa mga material nga panalangin dili Ginoo sa spiritual Ginoo nga panalangin sa tibuok aspeto sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Akong padayon nga pag-ampo Lord ang mga naibalatian karon nga ikaw ang magahikap sa ilang mga lawas, ilang hunahuna, sa ilang mga kasing-pasing Ginoo o mahibalo sila nga ikaw Ginoo ang nag-ayo kanila. Ikaw Ginoo gamhanan og maluluy-on Ginoo mahigugmaon namo nga Dios ug Amahan sa walay katapusan. Dalaygon kang Ginoo ing tanan among isalig kanimo ang tanan among gihalad kanimo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo dalaygon hangtod sa kahanturan. Amen. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pakighiusa dinhi sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kini ang inyong igsoon higala sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, Sister Luz Lilo Quizvi dinhi sa Stockton, California.
Hantod sa sunod nato nga pagbasa sa pulong sa Dios, abangan ninyo mga igsoon mga higala dinhi lang sa Connect to God through His Word. God bless us all. Bye-bye.